Si Abraham isip panig-ingnan. Roma Kapitulo 4 versikulo 1 hanggang 12. Ingon nga panig-ingnan sa pagpakamatarong sa Diyos sa mga tao, tanawa ninyo si Abraham nga amahan nato nga mga Hudyo. Kon gipakamatarong siya sa Diyos tungod sa iyang mga binuhatan, unta may ikapasigarbo siya. Apan ang tinuod, wala siya ikapasigarbo sa Diyos. Nasayra nato kini tungod kay ang kasulatan nagaingon, mituo si Abraham sa Diyos ug tungod sa iyang pagtuo gipakamatarong siya sa Diyos. Ang tawo nga nagatrabaho suhulan. Ang suhol dili maisip nga gasa tungod kay iya kining gihaguan. Apan gipakamatarong kita sa Diyos tungod sa atong pagtuo kanya nga nagapakamatarong sa makasasala, ug dili tungod sa atong mga binuhatan. Mauusab kini ang buot ipasabot ni David sa dihang miingon siya nga bulahan ang tawo nga gipakamatarong sa Diyos dili tungod sa iyang mga binuhatan. Siya miingon, bulahan ang mga tawo kansang mga sala gipasaylo ug wala na hinumdumi sa Diyos. Bulahan ang tawo kansang mga sala dili na isipon sa Ginoo batok kanya. Kining mga gisulti ni David dili lang alang sa mga Hudyo, kon dili alang usab sa mga dili Hudyo. Nasayra nato kini tungod kay nahisgutan na namo ang ginaingon sa kasulatan nga, nagtuo si Abraham sa Diyos ug tungod sa iyang pagtuo gipakamatarong siya sa Diyos. Kanusa ba kini nahitabo? Dili ba ang pagpakamatarong kanya nahitabo man sa wala pa siya matuli? Unya gituli siya isip ti mailhan nga gipakamatarong na siya sa Diyos tungod sa iyang pagtuo sa wala pa siya matuli. Mao nga si Abraham nahimong amahan sa tanan nga wala matuli apan nagatuo sa Diyos, ug tungod sa ilang pagtuo gipakamatarong sila sa Diyos. Si Abraham amahan usab sa mga tinuli, dili tungod sa ilang pagkatinuli, kon dili tungod sa ilang pagtuo nga sama sa pagtuo sa atong amahan nga si Abraham sa dihang wala pa siya matuli.